Bitaw mga good vibes. Sa katong ganahan mag-jogging ya. May bawa lang mo. Kay sabayan ta mo. Okay. Ay mag-craving, nalagi pa. Sana all. Nahanari kong madaot mga good vibes. Umugamay na akong tiyan. Umugamay po niya akong acting na dako. E sige na lang akong kabastid. Mao nga shoutout sa mga nang bastid na ko diya ha. Kaya magluway na lang yun mo. Uy, nag-unsal mampod na siya di ha. Astong amaw sa gusto mo taot napipina-shoutout sa mga nang bastid niya. Asa namang gahit gibutang ani? Kung saon pagagamayan ng aping nga dako. Agoy pinapiyong-piyong panghinampak. Ito ara, ang ilimnon na makabuko. Sus! Agoy, ang tiyan. Bahala ka diha. Di madaan. Kaysa gisulpi pa. Basta di rin dapita. Good vibes lang.